Dinhi sa Pilipinas, ang lubi mao ang gitawag nga Tree of Life. Tungod sa kadaghan niini og gamit, gikan sa iyang gamot hangtod na sa iyang mga dahon. Karon, atong adtuon ang usa ka masidlakong lungsod sa bagatang bahin sa lalawigan aron suhiron kung giunsa sa usa ka komunidad pagkuha og inspirasyon sa buko alang sa ilang panginabuhian, ang buko pie. Dali na mag-uban kita og atong tilawan ang sikat nga buko pie dinhi sa lungsod sa San Fernando. Tungan sa bagong adlaw ang San Fernando naghugyaw. Katawhang nagsadya, mga dagway nagmaya. Og dinhi atong tan-awon og subayon kung giunsa nila kini sa pagluto og sayran kung giunsa ang pagsulbong sa industriya. Actually, the buko pie industry here in San Fernando, it started with a single family na ni-visit din sa San Fernando. They started out selling, and then after that, there, it started nga murag, the business is good. Moto nga, by 2016, nakamatikod yun mo nga, igsod yun din yung San Fernando, makaingon yun mo San Fernando na nitungod sa buko pie. Ang pag-umaok ang panagan sa ulo kong tantanan. Ang among product, aside sa siya freshly baked, one day ra gyud niya ang amuang expiration ani kay lubi manggod siya, dali siya madaot. Tungod aning buko pie, natabangan namo ang amuang mga silingan nga jobless. Usa sad mi sa nakapaila sa lungsod sa San Fernando tungod sa nisikat nga buko pie nga produkto dinhi. Og dali na mag-uban kita sa pagluto og buko pie. Ania kita karon sa Barangay San Isidro, San Fernando aron ipakita kung giunsa pagluto ang lamiang buko pie. Uban ako ang tag-iya sa Liam Special Buko Pie na si Ma'am Ria sa Sam. Ma'am, ang kaning pagluto sa kanang Liam Special Buko Pie, unsay mga processing ani? First step is magbanya ta sa molding cup. Kani siya, ma'am. Anaon ni siya kanang anaan kanang. Purpose ani niya para dili mo pilit ang buko pie ini kaluto na. Kay kung wala siya margarine, gahi kay siya tangtangon, mupilit man. Mupilit siya dapat with margarine siya kay para dili gud siya mupilit ang iyang paniya. Oh, sige. Dayon kamo, dalik na kamo sa bagong San Fernando. I-flat ni siya. Platen ni siya Amin. mabutang diri sa Kaning moldings. flat na siya, flat. Luin. Then gamit tag rolling pin. Di mo siya i-slide pababaw, slide paubos. Humana mo og butang sa syrup, karon tabuna na siya inani kadak anado. Maura gihapon ang proseso, imo gyapon siyang i-flat, then ikahuman i-roll nimo pa paubaba ang saman siya. Og karon humana migbuhat og buko pie ni Ma'am Rhea, ready na ni siya para ibutang sa oven. Human sa 15 minutos na pagluto sa oven, mao na ni ang resulta. Sa pagkakaron, ang lokal nga kagamhanan sa San Fernando naghimo na og mga pamaagi nga pagpalambo pa ang industriya sa ilang buko pie. Since it's a growing industry in San Fernando, the plan of our mayor, Honorable Lacambini Reluya, she wants nga there would be one station para gid nila tanan because we are also after for the safety of our sellers and at the same time the buyers. San Fernando shine! Pagkalamig gyud sa akong nasinati kanimo hangtod sa sunod natong panagkita kini si Sam Monte Carlo og ayaw kalimti basta lamian na buko pie sa San Fernando, mag-uban kita.